Kung ang atong himuong mga buhat or mga decisions kinabuhi tinukmod gani sa gugma, ang resulta malipay ang natungdan sa atong desisyon. Linya imong tupad na pilay imong gilipay gahapon. Na pila ka buok imong gilipay gahapon. Mga asawa, sa inyong mga desisyon gahapon, nalipay ba inyong bana? Ay. Kamong mga bana, sa inyong gipanghimong desisyon gahapon, nalipay ba ang inyong asawa? Ang mga ginikanan sa inyong gihimong desisyon gahapon lang, kay mahinumduman magina, nalipay ang inyong mga anak. Nambot ka ang mga anak sa inyong gihimong mga desisyon o mga buhat, nalipay ba ang inyong ginikanan? Mao na'y unang timailhan nga tinukmod sa gugma. Mao bitaw diri sa atong unang pagbasa ang desisyon sa mga apostoles padung adto sa taga Antioquia nga dili mga Hudiyo. Paghuman gyud basa sa ilang desisyon, nalipay og nadasig pag-ayo ang mga tao nga natungdan sa maong desisyon. Kinsa man kaha sa ato mga politicians dinis Pilipinas nga ang ilang mga decisions, generally speaking, nakalipay sa mga Pilipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Secret. Kanikhang impeachment karon na ilang pagahimuon, makalipay ka ni sa kinabag-ang mga Pilipinos? Kanang ilarong pagwa na maghisgot sa flood control scandal nga trillions ang nascam ug uban pang mga pangurakot nga trillions gihapon ang nawa sa atong panudlanan, makalipay ka ni sa atong nasod? Ang ato kunong utang karon 19 trillion na. Gikan sa 13 trillion pag 2022, paglingkod na sa atong bag-ong administrasyon, hangtod karon pila pa lang 23, 24, 25, 26, mga palay pagsud sa 26. Pila na may napuno? 6. Around 6 trillion na. Sa ato pa sobra sa 1 trillion kada tuig. Makalipay ka ni sa atong kinabag-ang mga Pilipinos? Lipay mo? Kining atong pagdesisyon nga mamaligya tag raffle ticket, makalipay ka ni sa atong parokyano? Mayuhan ninyo. Kanang imong desisyon nga mopalit ka raffle ticket, bahalag wa na kay kaon, makalipay ka na sa Ginoo? Nya walang nimo buhata. Mao na basta tinukmod sa gugma. Ug unsa may timailhan nga ang atong desisyon bungas gugma, ang ato diyang pagtagad sa atong isig katao dili na sulugoon, higala. Higala na ang imong pagtagad, dili sulugoon. Munang ningon si Kristo, kamo akong mga higala, dili tamo ilhon nga sulugoon, kung dili higala. Gilinga imong tupad. Na higala ko nimo. Na higala ko nimo. Kung imo na nang yaw-yawan ang usa ka tawo, imong yaw-yawan, unsa man na, higala pa na nimo o dili? Kinsang mga asawaha dinhi nga sugod adtong Abril 1 hangtod karon, wa gyud kayaw-yaw sa bana, taas ang kamot. Way klaro na duha ka buok ni isa. Tinuod bagang wa na mo yaw-yaw. Kay di man jud ka mo yaw-yaw sa imong higala.
Anha na ka musugod og yaw-yaw, basta tan-aw nimo mura na siya imong sulugoon. Kana bang suguon nimo siya nya dili mo sunod sa imong sugo, imo maginang yaw-yawan. Mo na higala gid ay mo'y itratar sa atong isig katao. Mo na inighimo nimog desisyon para sa imong higala, makalipay gina niya kay di man jud ka mo lisod-lisod anang imong higala oy. Di ba? Pero kontra na nimo, lisod-lisoron gina. Kinsa man sa ato mga politicians karon na nagtratar gyud na higala nila ang tanang mga Pilipinos, at least ang majorities mga Pilipinos higala nila, why kontrahay, why kanana ang kolor-kolor, kinsa man Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret panid-an na nato kana bitang mga managan sa posisyon sa atong gobyerno, unya di ka maong makighigala sa tanan, mudayon og kuan pili-pili, di ka nako supporter, wa kay mapaabot nga ayuda nako, kining barangaya, kining sityuha, wa ni mobutar nako, pildi ko dinhi, di ko ni pabuhatan og project. Ana na daghan ingon ana mga animal nga mga politicians. Mao bitaw kaming mga pari ordinahan mi do na ginay evaluation gikan sa mga formators nya gikan sa among mga kaubang seminarista. Nay evaluation ba kon mo recommend ba ang among mga kaubang seminarista og ang mga pari nga among formators. Nya naa pa gid nay recommendation gikan sa among pastoral assignment kanang mga i-expose man mig mga parokya. Doon na sa dito'y komentaryo gikas mga expose namo. Nga naman paningkamot na sa simbahan nga ang maordinahan mahigalaon. Pero tan-aw ninyo sa mga pari karon mahigalaon ba? Man mo mutingog, pasabot, way klaro. Di na lang tamo atog layo. Kanilang mga pari din his Compostela karong na-assign karon ba, nga buhi pa. Unsa may tan-aw ninyo na manggihagalaon o makontrahon? Ay, pag-ingong secret ha? Unya, unsa may timaan nga ikaw nagtagad ni anang maong tao isip imong higala, matud pa ni Kristo, andam gyud kang magpakamatay para niya. Mauna na ang tinuod nga higala, andam magpakamatay para sa iyang higala. Ngilingian na sa dimong tupad. Ingna andam kang magpakamatay para ni Father. Ingna andam kang magpakamatay para Father Siano. Maingon ka bahala kag kamatay dia Father Siano ha kay. Aw mga matay manggid ta. Karon gani napamantay gihaya nga pari akong paisano. Murag sa akong kwinta-kwinta ikaduha na namong pari sa Parokyas Guadalupe. Ang una namong pari si Father Enrico, Father Dikong Gabutan. Sa ako lang ning na hinumduman ha, niya ang sunod dayon si Father Orly Ruiz, mao na rong gihaya. Yes, Father Dikong dugay na sad nga ni Panaw. Niya ang gasunod anak niya murag si Father Glenn Guanson, basig siya na say sunod no. Ayaw sa tingali. Niya ang gasunod ni Father Glenn Guanson na religious, Father Ulrich Gakayan, napatoy Alvin Tihada ba to, religious. Nya dayon ako. At least napa silang tulo mag-una na nako nya. Ako ikaupat. Pero wasay siguro mo overtake sa kono. Kanang dili ta mamatay tungod kay nasakit or na bangga. Kana gyung buhi pa ta pero andam natang magpakamatay para sa atong higala. Ug unsa man ang mga buhata,
kanang imog yung kalimtan ang imong kaugalingon aron hatagan nimog pagtagad o pag-alagad ang imong isig katao. Ayaw na pagsighuna-huna na imong kaugalingon. Munag moingon ko, kanindot untag wa nay magparking diha sa atong daan kaning atubangan simbahan. Wa nay ni parking diha. Analay gamay parking sa unahan sa atong RHO. Para na emergency. Ato lang nang tanaw pero wa na diha, patay gina sila. Nya ang atong mga vendors atong gihangyo nga di na mo dias karsada maninda. Nanasad sila nga rin sa Daplin. Mga buutan kaya na sila diha. Pwede na sila mga matay. Nya, hangyo sad ko nga, kita unta sa atong mga kasilinganan, di ta mamarking anang karsada, public road, or gamitonon sa inyong subdivisions nga karsada, kay na niya mga emergency. Maglisod ang inyong bombero o ambulance kaya atbang-atbang ng parking bisan ganig e-bike di na kasud, di na magkasugat. Ambot lang kag nisunod baka ng mga uban diha. Nisunod wa mo na dili pa na sila higala. Imo mang parkingan ang agianan sa imong higala, imo mang babagan, dili na kuan ka paita sa dana padiroy asam na i-parking ang sakyanan. Ay diha na isod na sa inyong balay. Isod ba inyong balay ang imong sakyanan? Maobita na nga maghimo ganig design sa balay diha sa subdivisions, apil gina ang parking space. Basta maghimog balay dili na ma-approve sa ubo og why parking space. Nya nganong di man nanyo isod sa inyong balay labi na kanang naa subdivision. Og wa sad mo subdivision palit-palit man mong sakyanan, pagpanpan mo anang kilid sa inyong balay. Ana di isod? Aron dili mahasol ang imong silingan. Ana ba? Unya wa gyud kay kaparkingan, di. Ibaligya imong sakyanan. Aron ipalit og parkingan. Ana? Pagpakamatay. Ayaw pagsighuna-huna sa imong kaugalingon. Mabita na nga naipipila nato na malit og raffle ticket. Moingon dayon pader, budget ba yan sa akong birthday? Di lang ko mag-celebrate kay akong ipalit og raffle ticket. Nindota no? Dihagi usa pader, katulo ba ako mag-dialysis kada semana? Duha na lang ka-dialysis ako usa kay ang usang budget ako ipalit og ticket nako patay. Sinan ka? Napayuban mo ingon, mga katao mo tinuod baka napayuban mo ingon nga para na budget na ko maintenance pa dir, wala ko gipalit, wala sa kun inom sa kong maintenance, ako patay. Palit nila raffle ticket. Sa una palit og slot. Ambot og tinuod, congratulations. Kay nakihigala gid ay ka. Sige, lingay mong tupad. Ingna magpakamatay ta. Ingna ba? Ingna magpakamatay ta. Nindot kay na ang asawa magpakamatay para sa bana, ang bana magpakamatay para sa asawa, ang mga anak magpakamatay para sa ginikanan, ang ginikanan magpakamatay para sa mga anak. Pagkaninduta po yan. Nya kamo sa mga parishioners magpakamatay para sa pari, pinaagis pagpamalit anang mga raffle ticket. No? Nya kamong ang pari, ang sakay pari. Magpakamatay sad para maatiman gining parokya. Ang ato din mga workers. Kami, apil na ko, 5 days na lang among allowance kay kuwang ng atong kolekta. Sige tag ka negative. Hindi abiyatay ongoing construction niya mo. Kuha ba yan nagdagko kayong sige tag bayad. Mao na negative na ta. Amo na lang gi 5 days. Niya amo nang gitangtang naamon tatoy snacks. Wa na snacks. Nya naasad tay gihatag nga overtime sa atong pipila ka mga workers kanang mag-spend hangtod gabi na kayo labi na mga drivers atong mga secretaries diha gabi na kay mga human
Giwagtang tanang overtime para lang gina sa parokya. Wa mo malipay. Mga 40 size ni kabuk atong staff din inside ug outside. 5 na lang kaadlaw ang among allowance, wa nay snacks, unya wa nay overtime. Ako silang giingnan trabaho. Nya ako sad ang ako sang stipend i-divide sad into 7, nya 5 ray akong kwaon, ang 2 shares ibalik yapos parokya. Haron tabla mi. Ana. Ngano man? Pakamatay ta. Ana. Pakamatay yun. Nya kisa may mubuhi na to. Ang tag-iyas kinabuhi nga mao ang Ginoo. Muna hangyo ko ninyo, pakamatay san mo ginagmay, usa lang ka raffle ticket palita kada semana, 200 pesos. No? Palit lang mo. Nya unsaon to pagpalit og raffle ticket? Una, dinhi sa atong simbahan, ni ay na maligya dinhi, dihas gawas og sa opisina. Ikaduha, sa atong online na atay bank accounts, GCash accounts, na patay kwarta padala. Kining niya sa atong screen nga mga kuan, ngalan, maoy inyong subayon og mga accounts, ay lang mo gamit og lain para di masaag ang inyong palit. Nya naa say gasuroy-suroy karon nga atong trusted persons, nagdag mga stab sa ticket, mamaligya, paliti. Pero siguro alang usa nga kasaligan gid ang naong nga murabag connected sa simbahan. Di gani kasaligan, ay na lang sa tuga-tuga. Ing naadto na lang ko simbahan. Ana, nya mamaligya sad mo. Pakamatay gyud, hago ba? Hago. Unsa may resulta kung atong himuon kining pagpakamatay? Mahuman ang atong bell tower, mahuman ang atong adoration chapel, nya mahuman ang atong bag-ong CR, masulbad kanarong dihang mga hazard sa atong buta pumero, ato na nang himuong walk of apostles, aron dili na ta mahulgan anang murag nagbitay-bitay diha nga mga kuan, sin og puthaw. Unya mailisan pa gining ato mga gubaong lingkuranan sa bag-o natong design nga lingkuranan. Ndota no? Kana kung magpakamatay mo. Pero magsigi lang gid mo ingon, ngigano, kansiko. Kamo gyud unang mga matay. Muna ang atong nasod karon ug ang kalibutan in general nagtudlo gyud sa pagsiguro sa kaugalingon. Munang gubot kay ta, gubat left and right. Hala, away left and right. Daghan kaayong problema left and right tungod kay isig na lag siguruhay. Wa nay gustong magpakamatay. Pero si Jesus, ang mga apostoles, ang ato mga santos, nagpakita gyud nga sa ilang pagpakamatay, naghatag sila kaluwasan sa tibuok kalibutan. Last na lang lingi, ing na imong tupad, ing na luwason tika.